Hello. Mayong gabi Mindanao, mayong gabi Visayas, mayong gabi sa Luzon o sa tibuok kalibutan. Mayong gabi sa tanan. O mayong gabi usam sa itong mga isyon diyan sa Bohol, Camiguin Island, Bukid na Misamis Oriental o sa itong siyudad sa Cagayan de Oro City, maayong gabi. Hello karon nga Wednesday. Okay. Padayon ta pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Father God, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father God, salamat kaayo ning kagabhion nga hidangat kami nga super blessed, super healthy ang among lawas, super victorious ang among kinabuhi. Tungod kay kanunay ka nagamando ka na mo ngadto sa kadaugan. Holy Spirit, acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Ikaw na po mag-ministryo sa mga katawhan from the north, south, west, east. Ngayon mo silang tudluan sa pag-open their Tili Radio, Radio Runda DXQRPN CDO o sa Facebook, sa YouTube, o salamat sa million and billion soul watching and listening in our program. Salamat sa mensahe. Haom og tugma nga gikinahanglan sa mga katawhan. Salamat sa anointing na mag-impart sa mga lagad aron pagbunggag sa mga yugo, mga problema, mga sakit, kagubot, kaguliang, kamatay, divorce, division nga gibuhat ni Satanas. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, that's for wickedness in high places, the prince of this year, the god of this world, I will destroy your plan right now in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, mga bungkag ang plano ni Satanas. Dili mo makakontrol sa among nasod sa Pilipinas. Salamat Lord nga mga corrupt nga mga leaders nga wagtang na. Ug salamat nga mga communista nga wagtang sa among nasod sa Pilipinas. Magmauswago nga among nasod sa Pilipinas. Ug salamat Father God nga kini mga gisabod ni Satanas nga mga sakit nga mga butbut mayagyag. Mayagyag ang mga dautang paagi sa mga tao nga dautan, kay walay tinaguan nga dili mayagyag. Ug salamat sa Father God kining mga pagtulunan sa yawa, mga kulto nga pagtulunan nga gisabod ni Satanas. Mayagyag ang ilang mga binuhatan, kay walay tinaguan nga dili iyagyag. Ug salamat Father God sa anointing nga matagpulong mo gawas sa kong ba-ba, dear spirit and life, in Jesus' name, amen. Okay. Padayon tayo igsoon, no? Padayon tayo sa itong topic, atong ganilang buntag, there can there be any impossibilities to us in Christ? Ano na ba'y bisan unsa nga imposibilidad kanato diha kang Kristo, no? Ato nang itunan nga sumala sa atong gibasa sa Marcos 9:23, all things are possible to him that believeth, no? Ang tanan nga mga butang mahimo kaniya nga nagtuo. Abi ni magsuon gud kung di na ito ni makuha, huwag ka po'y lami ang itong kinabuhi. Dapat mahibawaan na ito. You must know it.
the will of God. The will of God in wrap in His Word. So kung imong basahon ang Bible, mahibawan yun mo ang kamaturan. Pero you need to acknowledge the Holy Spirit in order the Holy Spirit will guide you. Because without the Holy Spirit, you will not understand the Bible. No? Okay. Muna nga, niya na sa panahon sa walk in the Spirit realm. No? Naglakad kita diha sa Espirituhanon nga dapit. And that is their our realm today. No? Naglakaw kita sa Espirituhanon nga dapit karong panahon na. Ang uban magud naglakad sa balance. Wala man mag-ingon ang Bible, walk in balance. That is the teaching of Satan. You cannot do it to balance the living word. If the word says, it will come to pass. Dili pwede nga hatagan mog balance ang word. Tungod kay ang pulong sa Dios buhi gamanan. Wala lanay gahom ang pulong sa Dios kung dili ta mubuhat what the Bible says. You must be a doer of the word, not only a talker, not only a listener, but be a doer. Kaya kung dili na to ikinabuhi ang pulong, you are deceive your own self according to the word of God. So ato na hibawan, the Greek word believe means a believing one. No, ang Grigo nga pulo nga mutuo nagpasabot sa usa ka mutuo. No, there were never any believing one until the family of God came into being on the day of Pentecost. Wala gayoy bisan kinsa nga nagatuo hangtod nga ang pamilya sa Dios nahimo sa adlaw sa Pentecostes. No, katong gibubo sa Dios ang iyang Espiritu Santo aron ang mga apostolis magabaton og gahom. So everyone that comes into the family is called a believing one. Busa ang matag-usa nga moabot sa pamilya, tawgon nga usa ka magtotoo. Jesus in the declaration in the declarative statement, no, si Jesus sa gipahayag nga pagpahayag has issued a challenge to us nga naga-issue usa kahing now, nag-issue usa ka hagit sa ato. A challenge for us to live in the realm of the Spirit. Usa ka hagit, alang ka na ito, na magapuyo sa dapit sa Espiritu. Or in other words, to live in the realm of miracle. O sa ato pa, mabuhi sa dapit sa mga milagro. Tinood man na, kaini amanta sa if you walk in the spiritual realm, pero di ka maglaghat, you are walking in the flesh, there is no miracle. Wala. Now notice a few facts. No? Karun, himatikdi ang pila ka mga tinuod. We have God's nature, eternal life. Ano na kita'y kinaiha sa Dios, kinabuhing dayon. No? This puts us into God's class of being. Kini nagabutan ka na to sa klase sa pagkatao sa Dios. We become by the new creation the very sons of God na himo kita nga usa ka bag-ong paglalang o binuhat ng mga anak sa Dios. When He says that we are heirs and joint heirs with Christ,
kung giingon niya nga kita mga manununod o kauban nga manunod kauban ni Kristo, we know that it is no matod ba? We know that it is no metaphysical statement, but a statement of fact. Nahibawaan nato nga kini dili usa ka metaphysical nga pahayag apan usa ka pahayag nga tinuod. Muna giingon sa Romans 14:13. No? Tell us that Jesus is the ear of the word. Nga nagatudlo, nagasulti ka nato nga si Jesus manununod sa kalibutan. Munang giingon sa Romans 4:13, nagsulti ka nato nga si Jesus mao ang manununod sa kalibutan. No one knows the limits of the possibilities of the sons of God. Walay nakahibalo sa mga kinutuban sa mga posibilidad sa mga anak sa Dios. Tinuod na igsoon, galing kay kundi kita magtuon ani. Di kita kasabot. Bukat mangguni kay Jesus is talking. The Bible is talking to the believers, not the unbeliever. Kay alang kanila binuang. Dinood maguna, binuang, maluwas ka, pinagi lang sa pagtuo, dili buhat. Kaya ang tao God, nagtuo sila nga luwas sa pinagi sa good work. Muna gingon din sa itong gibasa, no? Sa Romans 4:13. Gisaad sa Dios kang Abraham o sa iyang mga kaliwat. Nga maiya ang kalibutan, gihimo kining maong saab dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod kung dili tungod kay mituo siya o gihimong matarong sa Dios. So mura gyapon, nga mutuo ta, we are righteous in the sight of God through faith in Christ Jesus. No? Muna nga, no one knows the limits of the possibilities of the Son of God. Walay nakahibalo sa mga kinutuban, sa mga posibilidad, sa mga anak sa Dios. We not only have God's nature in us, but the great and mighty Spirit who raised Jesus from the dead has made His home in us. Wala lamang kita sa kiniya sa Dios dinhi kanato apan ang dako gamhanan nga Espiritu nga nagabanhaw kang Jesus gikan sa mga patay nga naghimo sa iyang puloy-anan dinhi kanato. No, nga muna gingon nga we are the temple of God. Balay ta sa Dios, dili kay balay-balay. No? So kung balay ta sa Dios, ang atong lawas, templo sa Dios, balay sa Dios, walay sakit, healthy. Kay ang nagpuyo, mo'y nagbuhat niya ng balaya. Ha, gibuhat kita sa Dios, pinaagi kang Kristo Jesus. So ang Dios mo buhat, perfect, dili. No, dili kay, dili perfect. Munang gingon sa pulong sa Dios, we are complete in Him. Matod pa sa Kolosas 2:10. Tungod kay mga binuhat sa Dios diha kang Kristo Jesus. Ug sa dihang gibuhat ta niya, muna hinungdan nga ang Espiritu sa Dios magapuyo na nato. We are the temple of God. The Spirit of God dwelleth in us. Muna gingon, and greater is He that is in you than he that is in the world. The He that is in us, in God. Ug labi kadako nga siya nga ania kanato kay siya nga ania sa kalibutan.
ang siya nga niya kanato mao ang Dios. We have limitless possibilities. Aduna kita, aduna kita walay tinubdan ng mga posibilidad. Mga isakto good Jesus, all things are possible to him that believeth. Muna, bugat-bugat na kung itulo karon. Gisod mo kadawat, ani kung wala mo makadawat sa Holy Spirit. Unya kung na napuiso na mo, kaya nga tumagong pagtulunan, no? Gibase na to sa five senses. Muna ang katulungan na to, napatas unod. But the Bible says, you are not in the flesh if the Spirit of God dwelleth in you. No, matod pa diya sa Romans chapter 8, verse 9. Sa may kong diya sa Romans chapter 8 verse 9, you are not in the flesh if the Spirit of God dwelleth in you. You however are not in the flesh. Kung sa mana wala na masunod, sa pasun naman na sunod. Kung naglakad ka sa unod, kung naglakad sa satawhan ng pamagi, but when you walk in the Spirit, you are not in the flesh. No, hindi ha. But in the Spirit, since the Spirit of God lives in you, sanglit ng Espiritu sa Diyos nagpuyo kanyo. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to Him. No, wa ka mabilong sa Diyos. Muna, we have limitless possibilities. Ano na, kita'y walay kinutuban ng mga posibilidad. That source has been governed by the senses knowledge philosophy. Muna igsoon, nga ang simbahan ginumala sa filosofiya sa sense knowledge nga kahibalo. No, gibase sa five senses. You know, sense knowledge, faith, based upon the five senses, that's why that is limited. You cannot fathom God using your five senses. No? You cannot locate the spirit of man using your five senses. That's why science is limited, because based upon the five senses. O, di tawag doon. O, kaya ang simbahan, ano mga simbahan, balay mga kasa Diyos, ano masakit doon magka. Because that is your reasoning faculties. Your soul is always reasoning. No, managatudlo ko kanuna, nga masabtan na ito, kaya kung di mo mag-eskwila, ang inyong kinabuhi, di man ka mahimong blessing kung masakiton ka. Mahimo ba din kang kahayag nga inyong kinabuhi ni mo, walay kaon, lisod. No, sa una, mag-imutuon ako, sila ko gwali. So, ang Diyos nagapamuhat. Aron ang mga tao mo to, nga ang akong gitudlo, tinuod. So makita man dayon sa ebidensya. No? Kaya ang tao, to see is to believe. But the principle of God, the just shall live by faith, not by sight. Muna gingon diha, the church has been governed by the sense knowledge philosophy. Ang simbahan gidumala sa filosofiya sa sense nga kahibalo. They have philosophical redemption, new birth, and relationship with God as Father. Aduna sila usa ka filosofiya nga katubsanan, bag-ong pagkatao o relasyon sa Dios ingon Amahan. Only a few men have come into the realization of the realities of this mighty spiritual forces. Pipila ra ka mga kalakinan ang nakaamgo sa katinuod nga katinuod sa nga kini nga kusog ng mga espirituhanon nga puwersa. Let it be understood that spiritual forces are greater than physical. Kinahanglan makasabot kita nga ang mga espirituhanon nga puwersa labi kadako
Satanan. The spirit created material substance such as the world with all its minerals, metals, and chemicals. Ang usa ka espiritu naghimo sa material ng mga sangkap sama sa kalibutan nga aduna tanan ng mga mineral, metal, o chemical. This was brought into being by God, and God is a spirit. Gibuhat kini sa Dios ug ang Dios espiritu, no? Satan is also a spirit. Si Satanas usab espiritu. No, Satan is the author of all confusion, sin, wars, hatred, jealousies, and every other wicked thing. Siya nga Satanas, siya si Satanas ang tag, no, matod pa, siya ang tigmugna sa tanang nga kalibog, sala, gira, paglumot, kasina, o uban pang daotan ng mga butang. Muna igsoon, ng mga gira-gira, chismis, mga away-away, lalis-lalis, bingil-bingil, that is the work of Satan. Muna, niyang masuko ang imong bana, buhat na sa iyawa. So, dili ni mo kaaway imong bana, dili ni mo kaaway ang imong asawa. Your enemy is Satan nga nag-inject si imong bana, nag-inject si imong asawa. So, unsa may buhat doon ni mo na, just resist the devil. No, sugli ang iyawa. No, nga nag-inject sa imong asawa, sa imong bana, aron mag-away mo. Muni buhat ni Satanas, confusion, divorce. Kinahanglan makasabot tani. God is greater than Satan. No? And he has imparted to man in the new birth his own nature. Ang Dios labaw kay kang Satanas. O gihatag niya sa tao ang bag-ong pagkatao. Ang iyang kaugalingon nga kiniya. Munang nakaambitas kiniya sa Dios. Munang akita nakabatol kinabuhing way katapusan. O nakaambitas sa nature of God. God is love. Jesus said, a phenomenal thing when he gave the great commission as recorded in Marcos 16:17, no? Gisulti ni Jesus ang usa ka katingad-an ng mga butang diha sa gihatag niya nga dakong komisyon ingon natala sa Mark 16:17. And these signs will follow those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak with a new tongues. So ninduta ba? O kining mga ilhanan, magauban sa mga mutuo sa akong ngalan, pagahinginlan nila ang mga yawa o magasulti sila o mga bagong sinultihan. Tanawara. Maganunot ang timailan ni atong mutuo. Adi magkamutuo, so walay ilhanan, walay miracle, kaya di magkamutuo. Ha? Ngalan sila maghingilin og mga yawa. Og sila magasulti og laing mga pinulungan. That is the word of Christ. So kung nituo ta, ayawan pa sa kaslam, naman kay gasa sa healing. Basa ang Bible. Wala man magingon ang Bible nga this sign will follow if you have a gift of healing. Klaruha ang Bible do. Imula ng kaugalingong huna-huna. Yung kaugalingong pilosopiya. Basta naman kay gasa sa healing.
kung sa may gingon sa Bible, klaruha pagbasa, inday ondo, nga kining timailhan, mga timailhan, magauban sa mga butuo. Nga, di man kamuto, why? Uban, ang uban ni mo ang yawa. Right? Muna, maghingilan kag yawa, unya, kanang sakit, yawa na. Nga mitad sa imong lawas. No, mo kasuko nga, mingon ko nga, kung ikaw, pastor, nga masakit ron, basig anak kasayawa, or naidad lang kasayawa. Kaya humanagutagyayo, humanatagiluwas, humanatagibless, nangahimo na tang anak sa Diyos, nabagoy anak sa Diyos nga way kaon, ang imong amahan mo'y tag-iya sa tanang butang, o ang atong Diyos nagaingon si Jesus sa John 16:24, hangtod karon wala mo mangayo, pangayo aron mahingpit ang inyong kalipay. So antod karon wala mo mangayo sa akong amahan, no? Until now you have asked for nothing in my name. Hangtod karon wala mo mangayo bisag unsa sa akong ngalan, pangayo, ask and you will receive that your joy may be complete. Aron ang inyong kalipay mamahingpit. Ayahay, dili. Ayahay. No? He lays down a law. And by this law, the believer is greater than demons because he can cast them out. Naglatag siya sa usa ka balaod. Kung nagpahimutang sa usa ka balaod o pinaagik sa nga balaod, ang magtutuo labi pa kagamhanan kaysa yawa. Tungod kay nahimot niya silang papawhaon. Muna igsoon. Imagine nga ang yawa mo patmutahod na to. Makahingilin ta sa yawa. Nga nung ikaw may mudagan, imbis kay ang yawa mudagan, nga nung ikaw may mudagan. Anak sa Diyos. Palihog na ko sa aircon kayo, o igang kayo. So, diri, repito. So, diri, soon ato makita. Good. If he can cast out demons, then is master of Satan. Kung mahimo niya o nato pagpalayas, palayason ang demonyo, kung ingon nagpasabot kini nga agalon, no, kun o imato pa den den is master of Satan, kita ang agalon ni Satanas. Ingon no, Satan, get out. Ngubi manggit si Satanas. So, we are the master of Satan, right? Mamang ang realidad. If he is master of Satan, then he is master of any works of Satan. Kung siya agalon ni Satanas, nan siya agalon sa bisang unsang mga buhat ni Satanas. Muna. Eh, ang buhan sa Satanas mo mapaghatan na itong sakit, kagubot, kaguligang, patay, kanang war, kanang gubat sa Ukraine o China, sanayin na kanang Russia. Abi ni mo, gialaw na sa Ginoo. Labi ni kini mga nasod nga dili mo tuo nga dunay Diyos. No, sama sa China, di mo na sila mo tuo nga dunay Diyos.
Muna nga moabot ang panahon nga mag-unay patay kini mga sakop ni Satanas. Labi na kun ang mga anak sa Dios mag-ampo. So, di ka mabalaga, kay gamhanan man ta mo ampo. Ingon gud diri nga ang yawa siya goy tuburan sa mga kagubot, kaguliyang, kamatay. Nga kay anak ta sa Dios. Mahimo nato ang tanan. Walay limitasyon. Mahimo nato ang tanan pinagi kang Kristo nga moy naghatag nato og kusog. No? Muna nga, Satan is the author of sickness. Si Satanas ang tigmugna sa sakit. The author of war, siya ang tigmugna niya ng gubat. And all the unhappiness and misery in this old world. No? Matod ba? Si Satanas ang tigmugna sa sakit o sa tigmugna sa mga gira. Og ang tanan nga dili makalikay og pag-amto sa daang kalibutan. No? If the world means anything to us, then we are masters of the circumstances and the forces that are govern the world today. Kung ang pulong adunay kahulugan sa bisag unsa sa atong sa ato, naan kita agalon sa mga kahimtang, sa mga puwersa nga nagdumala sa kalibutan karon. Na, wita mahadlok, gialaw sa Dios ning tanang. Mga problema, kaya nato because God with us, for us. Lahi sa Old Testament, sila ang ang Dios mo'y makig-away kanila. Nga naman, tungod kay wala magpuyo kanila ang Dios. Whereas now, here in the New Testament, kita ang makig-away because God given us power to destroy the works of the devil. Munang haya itong ginamuhi karong panahon na. No? You are the master of Satan. That's why will you say, Satan, get out. Leave this body right now, evil spirit, witchcraft, COVID-19. Munang nalipay ko nga miabot si Mr. COVID para akong i-prove sa tibuok kalibutan nga walay makaayo sa COVID except Jesus Christ, the Son of the Living God. Humanatagi ayo. Humanatagi luwas. That's why Jesus said, on the cross, it is finished. Tapos na ang tanan. Wala nang kapangyarihan ang diablo laban natin. Nagwagi si Jesus. Kita usab magwagi. Kinahanglan makasabot yun ta. No? So, muna gingon na to, no? The church has not recognized it. Wala kini giilas sa simbahan. No? Mga simbahan mo lang, mga simbahan masakitun. Gikulata sa yawa, giadubo sa yawa, gibaribikyo sa yawa. Makasabot. Wa man nila ni giila. Kung giila pa nila ni, mo-boom ang church, mo-prosper ang church, kay ngano, wala ko'y sakit. Ngano man nga mga kasimbahanan masakiton, ang uban mo, suko na ko. Suko sila, pero patyon man sila siyawa. Ha? Kay tinuod man ang akong gisulti. Nga anak ka sa Dios, unya masakiton, matawag kang abnormal. Abnormal anak sa Dios, unya masakiton.
Mula guna. Anak ka sa Dios, nyawa ka maluwas, abnormal gyapon na. Right? Anak ka sa Dios, galing kay wala tay buot. Wala ta kasabot sa kamatuunan. Muna igsoon. Church has not recognized it. Wala kini giila sa simbahan. The church has been bubbling with unbelief. Ang simbahan nagkautikaw sa pagkawalay pagtuo. Muna, galik-tikaw-tikaw agi pagtuo. Sus, nako. Muna, ingon anak mo po ko sa una, tikaw-tikaw. Pero salamat ko sa Dios nga gitudluan ko sa Holy Spirit. No, kay seeking gugulod nga nung manilod. Why? Gibuhat ba ni mo, Lord, aron kami mamatay sa sakit, maligsan, mapusilan? Is this the will of God? Ingon ana igsuon. Tinuod, muna ingon ang Bible. The Bible says, seek and you shall find. Muto nakakaplag ko sa kamaturan kay nangita gug ko. No, muna, kung di ka mangita, di ka kakaplag. Muna ang nakakaplag ko, uban sa akong asawa ug mga anak, uban po sa tanang mga membro sa Word of God, Spirit and Life. Muna haya itong kinabuhi. So, muna, it has been praying for faith, the most absurd thing for which man ever prayed. Nag-ampo kini alang sa hugot nga pagtuo, ang labi ka binuang nga mga butang nga giampo sa tao. Ngano kunong labing binuang? But you see, nganong gitawag ni binuang? Nganong binuang man mo gambo ta, Lord, increase my faith. Nag-ampo kini alang sa hugot nga pag-ampo nga atong pagtuo. But you see, the disciples said, Lord, increase our faith. Diba ang iyong mga tinunan, nag-ampo nga, mutubo ang mong pagtuo? Oh, kaya waman ta kasabot. Kaya kung wa ka kasabot, mag-ampo ka nga ang mong pagtuo, mutubo. No? Sa dihang ipangutanan ako mga estudyante, kinsay gusto mo increase ang pagtuo? Sa imong buhaton, mo-ampo ka? Oh, kay aron mo tubo imong pagtuo, kay wa man mo tubo imong pagtuo. No? Lord, pastor, ang mga apostolis, pastor, nag-ampo man nga mo tubo ang ilang pagtuo. Ha? Ingon di apan, giingon nimo ang mga tinun-an, miingon Ginoo, dugangi ang among pagsalig. No? Dugangan? Kasi mo dugang niya na ang yawa. Kuan man ko na igsoon? Muna yung itawag o insulto. No? Kaya di ba ang atong Dios, atong amahan? Am I right? Are you sure that God is your Father? Muingong ba na kasi mong amahan, Father, dugangi akong pagtuo nga mutuo ko ni mo? Ha? Kata nga ang Dios dili mamakak. Magapangayo tabi sa unsa sa amahan pinagi kang Kristo. Di siya mamakak. Kung saon nga itong pagtumutubo, samtang kita magapamalandong sa pulong sa Dios adlaw gabi. No? No? Muna yung diha. No? Yes, but they were Jews under the first covenant. Sila manggod nga mga apostolis, ubos pa sila sa bagong pakigsaad, katong pakigsaad kang Moses with an unregenerated spirit, wala pagyud maborn again nga espiritu. You cannot find any such fully as in the full revelation. No, di ka kakita. No? Diya sa pinadayag ni Pablo. Okay na magkasabot kita igsoon, kay kung di ta kasabot, magbagot buta. No? You cannot find any such folly
as that in the full revelation. Dili nimo makit-an ang bisan unsang kabuang nga ingon ni ana sa full revelation. No, diha sa gipadayag kang Pablo. No? Lahi ang gipadayag kang Pablo. He called his revelation the word of faith. Gitawag kini nga iyang pinadayag pulong sa pagtuo. And it is the word of faith. Og mao kini ang pulong sa pagtuo. It is the word that produces faith. Mao kini ang pulong nga nagahatag og pagtuo, which gives birth to faith, nga mao'y naghatag og paghimugso sa pagtuo. Muna giingon sa Ephesians chapter 1 verse 3, blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in heavenly places in Christ. No? Matut pa, blessed mean humana. Dalaygon ang Diyos ug amahan sa atong Ginoong Kristo nga nagapanalangin ka na to. Uban sa ispatuhanong panalangin diha sa langit nung dapit diha kang Kristo. When you need a thing, you do not have to ask for faith to accept, do you? Asa diha nga ikaw nagkinahanglan o butang? You do not, dili na kinahanglan mangayo ka para sa pagto aron sa pagdawat. Dili ba? Igo na ka nga, Father, salamat nga ako nang nadawat. Right? Wala ko sa hiling. Well, if you know, the word of God was absolutely safe and reliable and could be acted upon as you do the word of the bank or any other large corporation. No? Then prayer will be a different thing. Would not it? Di ba? No? Well, kung ikaw nahibalo nga ang pulong sa Diyos, himpit. No? Himpit nga safety o reliable ng tinuod and could be act upon, no? Imo siyang buhaton, ingon nga ang pulong sa bangko. Sa diha nga ingon ang bangko, nga your account overdrawn, you have no reason to question the bank. Nga di na bugkang mo rason. Ingon ang doktor nga patay ka na. Uy. To di ba kasultias doktor, ang imo mang tagtungod. Ingon ang doktor, pakanalang siya after 3 days, patay na siya. Muna ang tao mo tuo. Ako di ko mo tuo. Kaya ilang man kang injeksyonan after 3 days mo react na ang chemical, di matiklo ka na. O, ang tao. Nganong kabaluman siya? Ha? Muna mo tuo lang ta. Kaya ilang ko lang gitunan. Ako naka-eskwila po begoan ng chemistry. Mga chemical among i-mix, kanus amo react ang chemical. So among mahibawan, the chemical will react if the chemical when you mix mga element, if there is a bubble, there is a reaction. So naka-eskwila po ko anak gamay sa nag-eskwila pa ko dito sa emisyo ay IT. No, kaya naman ko'y subject sa mga engineering anak good. No? Muna po ng mga doktor maingon sa imuhang pasyente. Di man sultiaan ang masakiton. No? Ingon siya nga, kining, nga, ingon din ang doktor siyang mga pamilya. Kaya siya, magunin mga pamilya, walay magbantay, busy kaayo, walay panahon sa ilang amahan, kay busy negosyo, negosyo dito, negosyo dire. Ya, ingon ang doktor, okay. After 3 days, wala na may problema.
Baka naalag kung sa gusto kaunon si mong amahan. Nga diha ko naminaw. Diha ko naminaw. Nga after 3 days, basta kay, ano na? Oh, sige dok, kanon na mo ni palamidami kay human ani patay na. No? Nga hilak-hilak na yun. Yeah. Hilak-hilak si mong mata. Buhi pa gani, way panahon pag atiman sa iyang papa. Mosa ni mahitabo sa mga anak, way panahon pag atiman siyang papag mama. Ha? Muharbis po ka. Munang mubo na po kag edad. No, muna kasagaran ako nakita. Siyempre nakita sa doktor ng mga ginikana, ang mga anak way buot, walay panahon pag atiman silang mga ginikanan. Mas may panalang ha? Tagaan sila kasulbaran. No? No, hindi man tanan yun, anak. Not all. No, kay once nga anak ta sa Ginoo mahadlok yun ka. Pero salamat sa Dios, walang kaba. Walang kahadlok. You know, kinahanan pud masayod pud tay igsoon kay na magitay kaaway. We have our enemy the devil. No? Mula nga diri sa Bible, clear kayo. If you know that no word from God is void of power. See, kung nagtuog ka ng pulong sa Diyos, no, gamhanan, dili mapakyas kung mutuog ka. Muna ganyan sa Isaiah 53:55-11, palihog ko na. Kung sa ganyan diha, so shall my word be that goes forth out of my mouth, it shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I bless, and it shall prosper in the things whereto I sent it. Anawa, di gyud mo balik nga kawang ang pulong sa Dios. No? Matuman gyud ni sumala siyang gikahimutan, og magmauswagon kini unsay iyang gipadala og iya kining pagabuhaton. Muna, kung kita mutuo sa pulong sa Dios, ayahay kita, way problema, way sakit, man ang butagyayo. No? Muna yung kundi rin. So, basta sa inyong binisay, aron ka makasabot. If you knew His word can be utterly trusted upon, no? That no word from God is void of fulfillment, that He watches over His word to make it good, that the eternal throne is founded upon His word. Muna yung soon. Balutang ang pulong sa Dios, di gyud mo mabalik ka kawan. No? Iya gining tumanon, unsa yung gisulti? Why? Because God watching over His word. Iyang gibantayan ang iyang word nga iyang tumanon. So muna, kung atong gi-aplikar ang pulong sa Dios, ningon ang pulong by His stripe, we are healed, therefore we are healed. Wala na tayo sakit. No? Mamana, kung imong gituhan, galing kayo magkakasabot. Nguna nga daghan nga matay sa sakit niya. Kung mamatay sa sakit mo, ingon din, gikuha sa Ginoo, gipasangin lang ang Ginoo. Muna nga ka nang gapasangin, Lord, may pa nang, imo po nang tikloon. Gapatak ka. Nabadi sa Bible nga, miani si Kristo aron pagpatay, wala. Niani si Kristo aron kita makabaton kinabuhing madagayon. Pastor, nganong daghang Kristo na matay? Kato mga Kristohano na nga matay, mga gahit mong itong ulo, musukol sa pastor ba? Muna, ay musukol-sukol sa iyong, ingon ko ng Bible, touch not the anointed one. Di, patay ka lagi. Di, ilubong, sementeryo aron wa na'y magsamok-samok. Abini mo ni mga taong na nga matay sa iyo, kung dili ka mo abot, matod pa sa Bible, kung di ko kuno ka mo abot o 100, matod pa si Isaiah. Si Isaiah nag-prophecy ni para nato ni. Nga no, wala na gutay sakit. Sa ito pa, pastor, di ito mamatay. Ano ikaw, wala na tayo sakit. Oh, matulog na ka. Kung di ka magbuhat o sala. Muna gingon sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 23, man ito, palihog ko na. Nga, tanawa. Kailan nga atong lawas, blameless. Spiritual and body. Now the God of peace Himself sanctify you. Ha? Mabalaan kanimo completely.
no? And your spirit, no? Og sa inyong espiritu, kalag og lawas. Be kept sound and blameless for the coming of our Lord Jesus Christ. Nga kinig abot niya. Nga wala yung kasaway. No? Muna nga, taas tagidan. Di ta mamatay sa sakit, kay humana tagiayo. Nga nung daghang masakiton, nang matay sakit, kay di man siya namutuo sa pulong sa Ginoo. Mao man ang realidad. Nga, makikita mo nga, luwas ka. Luwas man ka. Nga nung masakiton man ka, kanto kag langit. But because you believe the word, because the word says, nga ang mutuo sa anak, may kinabuhin walay katapusan. Mutuo kang Kristo ba? Muna. Muna nga diri sa bagong pakigsaan, Jesus declared to be the guarantee of the new covenant. No? Si Jesus nagdeklarar o nagahatag o garantiya sa bagong pakigsaan. And that Jesus is the surety of the very word from Matthew to Revelation. So ang iyang mga pulong gikan sa Matthew ngadto sa Revelation, no? Sure, kasiguruan. And his throne is back of it, no? Ang iyang trono nagapaluyo ni ini, and his integrity is enwrapped in it. O ang iyang pagka-integridad nagaputos ni ini. Now, if this was real to you, kung kini tinuod diha kanimo, then you would have no faith problem. Unya, wala na kay problema sa pagtuo. The Word of God is a part of God Himself. Ang pulong sa Dios kabahin sa Dios sa iyang kaugalingon. No? Kabahin siyang kaugalingon. Noon nagingon sa first, ningon diha sa John 14:13-14, tanawa ang Bible. John 14:13. Jesus said, no, ingon siya diya, sa 14:13, what you ask in my name, I will do it. I will do it so that the Father may be glorified in the Son. So, nindota, uy, whatever you ask, may bisag unsay imong pangayoon sa kungalan, ako ni buhaton aron ang amahan mahimaya pinaagi sa anak. Verse 14:14. Ask, hallelujah, if you ask me anything in my name, I will do it. Now, kung kamo mangayo kanako bisag unsa sa kungalan, akong buhaton. See? Ninduta sa itong kinabuhi. Walay maka panghambok. Grabe kaayahay sa itong kinabuhi. No? Kining word nga ask. No? If you shall ask anything in my name, that will I do. Here, the word ask here means demand. It is just as though Jesus said, whatsoever you demand in my name, I will make good. Tanawa lagi, bisag unsa imong gidiman sa kungalan, ako ning himuon nga maayo. That is not prayer, dili ni ampo. That is demand. No? Una gingon diha. When Jesus talked about prayer, we have it recorded in John 16:23. Tanaw na ito ang John 16:23, kaya doon na patay time. In that day you will not ask me anything. Itong adlaw, adil na kamo mangayok, bisag unsa ka na ko, sapagkat tinuod, I assuredly, anything you ask the Father in my name, He will give you. Anything, akong mangayok kamo, bisag unsa sa kong amahan, kini akong ihatag kaninyo. Unsa ka no? Ihatag? He will give you. Induta. So, nagpasalamat ko sa Ginoo nga gitagaan ko niya 5 hectares, TV station, radio station, pagkapinan pag helicopter, pagkapinan pa og
Yati, dili yati ah. Oy, lain ba di ato? Happy birthday Dunya Joy. No? Dunya Joy Dingson, happy happy birthday, long life, abundant life. So, one pun siya belated happy birthday siyang anak og ni Ima, belated happy birthday. No? Kining mga nataw karong gahapon og karon mga dili matiguang. No? Musamot kagwapa og kagwapo. Kay naamay nagpuyo sa tong lawas. Amen. Basta nagpuyo si Jesus. Muna igsuon. Nindot ka ayon. Muna. No? Clear kay ang pulong sa Dios. He will give it to you in my name. That is prayer. You are to go to the Father in the name. In that name. No? Moadto kasamahan. No? He will give you. He will give it to you in my name. That is prayer mo na ang pag-ampo. You are to go to the Father in that name. Jesus has told us that whatever you ask of the Father in that name, the Father will give you. The other scripture has reference to demand. Demanding demonical forces broken over man's life. Mo nang hingin lang ni mo Satan. No? Just like Paul casting the spirit of divination out of the woman, which is recorded in the 16th chapter of Acts. Nabasa man ato na diha. Galing kaya itong time, miabot na, miabot na. So let us pray. Uy, wapag ko kabasa, hapit na. Galing, basa ko sa nakunit itong mga, no, Kinsim Gigan. Aljon Ternate. Galing kay time naman, oh. Sorry kayo, kayo na wa ko kalimut. No? Let us pray, Father God. We thank you so much, Lord, sa imong pulong ay imong ipadayag garon. Salamat, Lord. Your word says all things are possible to him that believeth. We are a believer, a possessor. We possess what your word says. O salamat Lord sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong nagatamon kanila o sa imong mga warriors angel nagakural kanila. Nga super super sweet ang ilang katulugon karong gabi. O Lord, akong itubuy ang akong mga isun sa Word of God, Spirit and Life. Lord, salamat sa inang kinabuhi. Super healthy, super victorious. O ang uban ka na Lord, imong gihimong millionaire, billionaire, trillionaire. In order to support your ministry here on earth. Nga sa dili pa ka mubalik, Lord. Salamat sa billion souls. Ngayon mo ipadala sa Word of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Kaslam. We will teach them, we will equip them, we will train them, and we will make them your disciples. O salamat para gading kagabiyon sa super, super sweet among katulugon. Tungod kay the best ka magbalantay, way makulang, bisan gamay. And all the glory belong to you, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. And God bless you.